Taas-taas ang atong ebanghelyo, pero ang usa ka importanteng punto nga gisulti ni Hesus nga dili gyud pwedeng magsagol ang maayo ug ang dautan. Dili pwedeng sagolon ang Ginoo ug ang demonyo. Dili pwedeng sagolon ang sala ug ang grasya. Sige, lingya imong tupad ingna wa maghalo-halo ron ang imong kinabuhi. Dili halo-halo. Kana bang hilig mata ng sagolon ang asawa ug ang kabit sagolon, ang bana ug ang kabit sagolon, ang simbahan ug ang korupsyon sagolon. Ana, no? Ang flood ug ang control buwagon. Ibilin ang flood, kuhaon ang control. Ana. Hilig ta ana. Og kanus-a man mahitabo nga magsagol ang maayo ug ang dautan kung mangita na tag personal nga katagbawan? Kana bang imong yung tagbawon ang imong kaugalingon? Muna si Mama Mary, wa gyud magsagol ang yawa ug ang Ginoo sa kinabuhi ni Mama Mary. Ang sala ug ang grasya wa gyud magsagol. Ngano man, wa man mangandoy si Mama Mary og katagbawan sa iyang kinabuhi. Gilingya imong tupad. Ingna kinsay imong tagbawon, ang simbahan o ikaw? Ingna. Ingna ba? Kinsa may imong tagbawon, ang simbahan ba o ikaw? Basiga sige kag simba dinhi, sigig pangayo os Ginoo para lang gyapos kaugalingon. Daghan kay ta ana. Simba kada adlaw. Nganong simba man ka kada adlaw? Aron protektahan ko sa mga sakit, pader, ug ang akong pamilya malikay sa mga kadautan. Kana lagi imong gisigag huna-huna. Grabe sad nimo, no? Kanindot untag moingon ka, "Sige kog simba, pader, kay dalisod pa gyud kog let go aning akong kwarta eh. May untag matudloan ko sa Ginoo saon ni nako pagpalit og slot, kanang daghan-daghan na gyud akong paliton ba. Kay murag daw pa man gyud ko, pader. Sige kog simba, pader, kay haron makadawat ko nga masakit gid ay mi, mamatay gid ay mi, kay mahadlok pa man gyud ko, pader oy." Kana mo inindot. No? Kana bang di nata ko mahadlok nga makanser? Kana maoy pagampo. Dili para sa kaugalingon, kung dili aron mahimo unta tang instrumento para sa uban. Muna nga ni-emphasize si Kristo, kung mo lakaw na gani ang yawa, sa ato pa napapahawa na ang yawa gikan nimo, human na kag pangumpisal, nawagtang ng yawa. Unya wa kay ibutang nga kusgan diha nimo, musuroy-suroy ra kuno tong yawa ngadto sa unahan. Suroy-suroy ba? Adto tingis boardwalk ana, suroy-suroy. Niya ikataod-taoran, balik. Igbalik niya, tan-aw niya, limpyo lang gyapon, way gapuyo, ay, mangimbitar ko og laing pito eh. Kayawa, musod. Ang resulta, mugrabe pa ang imong sala. Mausad na ang mahitabo sa nasudnon o katilingbanon nga kahimtang. Ako bitang gipamalandungan niadtong gatubo pa ko, gamay pa ko, sige gitog reklamo sila dagko tungod adtong martial law. Mga 1970s man to nga rin 1980s, martial law. Mao to itong gitawag og evil sa atong katilingban. Hinumdum mo ato? Niabot yung panahon nga nag-people power ta pagka 1986. Purting layat-layat nato ato, nawagtang na gyud ang diktador. Nawagtang na gyud ang kurakot, nawagtang na gyud ang kawatan. Di ba? Pati na tong siyagit. Og ang yawa sa pagkabakakon, sa pagka hakog, sa pagkadiktador, sa pagkakawatan, sa pagkakurakot, nilakaw og kadiyot. Eh, simbahan, apil kung simbahan ato, anhing Cardinal Sin, mao to'y nangulo. Wagtang ang demonyo, gobyerno. Ana, napulihan og Diyos noon kaayo nga magsigig sud sa Carmelite kadto si anhing Presidente Corazon Aquino. Wa dangatig pila ka tuig, ni balik ang korupsyon. Ni balik. Ni balik ang diktador. Ni balik ang pagkabakakon sa ato mga opisyalis sa gobyerno. Dili hinon tanan, pero nibalik og wa mapugngi ang kurakot gikan na gyud sa kinatas-an nga ranggo hangtod na gyud nga ris barangay level, nisud pa gyud sa kinabuhi sa mga SK. Grabe na kaayo. Gada nagdili lang pito, tingali 14 na ka mga yawa ang nanod. Hangtod karon nga ni grabe na gyud kay karong tuiga, karong panahona, karong administrasyon na nga daghan ang ni comment, bisan ako mo comment ko, mao ni ang kinagrabihan nga pag-display sa korupsyon harap-harapan, nga bisan 3 days, 2 days, 1 day before sa atong kadtong midterm election ang hinatagay og kwarta. Grabe kayo, in front of all of us, nga ang paghimog mga flood control nga gi tap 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 lang diha nya, mga hunlos lang dayon ini kahuman, in front of us. Ang trillions and billions of money nga na-spent aning corruption, in front of us. May kay silang mamakak, may gyud kay mamakak. Murag gyud way matud pas akong amahan sa una, "Mamakak ka ba? Murag gyud way bukog imong dila." Naku, na din ay bukog ang dila. Wa kuno'y bukog ang dila. Pasabot ba, di gyud managana og pamakak. Pertigyong bagaag naong. Mas baga pas nagwali. Ako pabaga man gyud kos naong og baligyag slot. Grabe gyud. Ngano man kay wa nato sudli og mas kusgan kaysa yawa, og kinsa may mas kusgan matud pas Ginoo, ang gahom sa Dios. Sudlan unta nato Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna aron dili na mobalik ang maong yawa sa korupsyon, yawa sa pagkabakakon, yawa sa pagka-adik aning drugas, adik aning gahom, adik aning kwarta, adik aning bisyo. Ibaw mo anang bisyo, unsay meaning sa bisyo? B-I-S-Y-U. Wa mo kibaw? Gusto mong tudluan? Oh, sige, ako mong. Mao sa ni akong nakat-unan kani may pagkamaritis pud ta, no, kaminaw ta na mga buguyon ba na ako na lang sanggi himo-himo. Sakto ba ya sad bisyo? B, biga or lust. Biga ba kanang pagkabigaon, sige yung pamabay, siging panglaki, dagko biya kay nagasto. Ikaduha ay inom. Inom gyud, inom, wala, inom. Ana. Inom gyud maayo, mangutang pa, magkamang nas kahubog, magsige nagsuka, wa, wa. Hubog na ka, wa, wa. Inom gyud. Unsa pa sa tungo sa S, sugal, sugal, scatter, scatter. La tungit, hala madyong, manok, hala gyud tari, gyud tari, hala derby, derby. Ang mga tuskig kaing kwarta ipanglabay las roydahan ato taon muhuyatid ang tag 1,000, tag 500, pero ang ihog kolekta katog yung mga dunot, kato mga dunot. Ah, mga nindot kay mga papel kayo, adto sugalan, adto sa kasino, adto sa kon lahatag ng binandol-bandol nga kwarta, sugal. Pero ari sa simbahan Dako kay kwentahonon, solicit lang tag hilifan, wa gyud mo donate dayon. Hasta hangtod karon ang atong generator wa pa gyud makumpleto ang tag 100,000 nga slot. Tulo lang gyapon ka buok, wa na gyud mapun-i. Sugal, sugal. Why? Kani vernacular ako ani, kanang colloquial ni nga term, yupyup or suyop. Drugas. Drugas ba? Suyop. Suyop. Yupyup. Perting drugas. Gabaha. Dinhi sa ato, way drugas dinhi? Linga imong tupad, ingna nakayupyup na ka. Nakasuway kag yupyup, ingna ka no. Ilhan man na nimo kay siga nagmata. Ang mata na naay bag dinhi kanunay ba? Nya ang naong ana lupyak, nya mag ngiwi-ngiwi ang ngini mga ana. Nya magsige nag sige nagtubod ang laway, mag sige na sila tubod ang laway pero uga og bakba. Nya ang kamot ana bugnaw. Bugnaw ang kamot kasagaran, murag kabuhi. Ana, ye, ye, hikapang kamot sa imong tupad, hikapa, hikapa ba, hikapa. Oh, bugnaw. I know, nasa uban gikabuhi ra gyud. Ayaw sa di-accuse tanan kanang mga signs naman ni akong gisgutan. Og ang pinaka-sign gyud aning mga adik, kaning mga na-addict sa drogas, bakakon gyud kay na sila. Grabe ka bakakon. Unya nakasentro gyud na sila kanunay sa kwarta. Kwarta gyud na. Murag gyud na sila mabuang basta kwarta na hisgutan. Mo jud na akong hinumduman. Unya may kay na silang mutabi. Ninduta gyud pakapinan pa naghilak-hilak. Ana lagi kanang naay manghangyo nako, nya muhilak wa adik ni ay klaro kayo. Basta muhilak, ay no, di sa tanan hinuon na sa uban muhilak. Og labaw sa tanan kung mo trabaho na sila, gaayo lang ang tabi, wa ginay agi. So kung ato na mga government officials, ilhan na nato kung mga adik gina silang tinuod, kay may lang na sila motabi, wa gyud agi. Ang ilang gitabi, dili mo ilang gibuhat. Mo na'y adik. Nga na. Ay na lang nangiwi-ngiwi sa baba eh, kay usahay sa namo say masakiton. Pero kana na lang gyud. Ang ilang gitabi, dili mo gibuhat. Ako kadaghan na jud ko naigo ana. Mismo pa sa ako mga kaliwat gyud nga nagtrabaho. Wa gyud agi. Abisag kinsa ninyo dinhi, pangita mog adik mo trabaho. Di gyud na makumpleto ang trabaho. Pero sige nagpangayog kwarta, sige pangay kwarta. Kana bang mo trabaho na sila, kwarta ang naguna. Ay pangita atong government officials nga nagsigig pangitag kwarta, mga adik na. Gauna ang pagpangayog kwarta kaysa trabaho. O na, ilang hearing diha, matod pa nila kanang mga project-project, inig-release sa project, 30% dayon kuhaon. Karon ba? 30% dayon kuhaon. Wap amo sugod ang project, mao pala'y pag-approve, 30% dayon nila. Ay lang nang gisulti diha. Adik. Adik sa kwarta, adik sa sugal, adik sa bisyo. Og ang iyo, kani, utang. Utang. Pila naman ro'y utang sa Pilipinas? Mga 17 trillion. Pag 2022, naa kunos mga 12 trillion. Karon 2025, 17 trillion. 5 trillion na ang atong diferensya. Unyag punan pa ni Kutob 2028. Di na lang ta maghuna-huna. Pero ang solusyon, sudla na to Ginoo ang atong kasing-kasing. Muna nagdebosyon tas mahal nga Birhen Maria, modelo unsaon pagpasulod sa pulong sa Ginoo siyang kasing-kasing. Niingon si Maria, "Sulugoon ako sa Dios, matuman unta dinhi kanako ang imong pulong." Sulugoon ako sa Dios. Kung ang Ginoo nay magsigig sugo nato, di gina ka-enter ang yawa. Di ka-enter. Nay nangutana nako, Ambot affected baka kayo siya sa atong mga government officials nga mga kurakot karon. Niingon siya nako, "Pader, tabangi in taon ko nga makapasaylo pa ko." Iya man gipanghinganlan ang mga official, tilang nako nganlan, makapasaylo pa ko ani nilang mga animal nga mga government officials kay galisod na kog pasaylo nako. Sa una unsa man say labot nako nimo, pero tungod lagi kay pari man ko, ako lang sang gisulti niya ang ako sang ginabuhat, kay isip baya pari karon, galisod biya sad ko og pasaylo, kay mga gahi gyud kay ulo ning atong mga ubang mga government officials. Ani asad noon sa simbahan, apil na sa kuan na usahay. Giunsa man ako pagpasaylo, kaning kanunay na kong itudlo, kay mao sa ni gusto ni Kristo ug mao sa ni ilang gi-practice ni Mama Mary. Unsa man nga prinsipyo? Hate the sin, love the sinner. Dumti ang sala, higugmaa ang makasasala. Muna siya. Kay gidumtan pa nato ang sala sa corruption niadtong 1986. Unya kitang tanan din agyon mangurakot, dili unta tumubalik ang corruption na karon porti ng grabiha. Wa man nato dumti ang corruption. Ang ato rang gidumtan ang nangurakot raman. Ang atong gipatalsik kadto ramang government leaders nga tan-aw nato corrupt, pero wa man ta magtan-aw nga kita sa di ay open sa di ay ta for corruption. Mao nang wa gyud mawa. Mao sad na ang sala sa kalagot na ay nagsigig libak nimo, naglagot ka, imo na sad siyang gilibak, aka mo nang duha ang libakira. Pero ang sala ni grabe na duha na mo kabuok, pero ang makasasala wa gyud magkahiusa. Mao na dumti ang sala, higugmaa ang makasasala. Sala biya nang di gyud mo mopalit og slot. Ang inyong kadawo ba? Pero dili na lang ko ana. Ako lang mo gyapong higugmaon. Unsa may akong gibuhat, ako'y magsigig palit og slot. I tell myself, palit gyud slot, pader, kada gyud semana palit gyud slot. Kung di sila moangkon anang naang lima na lang na kabuok tag 100 pesos, ika nalay angkon ana. Sao man anak ko pag angkon, sige lang yung baligyag slot, ana na lang nakuwaon na to sa slot yun nga aktual. Di lang yung kumuhunong og baligyag slot. Gilingi mong tupad. Ingna, musunod kang father. Lingi ba, ingna mo, musunod, musunod ka, father. Sige, ako na mong tagaan og update ha. Naot unta na musunod mo ani. Naara ba ta gamitonon ra ba kini nato karong Sabado ugma og sa Domingo. Ang atong grace, ang atong halin niabot nag 68,827 ka slots, napay 631,173 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,221 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC mao na nitong gamiton dinhi karon sa labi na ning atong kapistahan sa segunda patron. Ang atong halin niabot na og 34,979 ka slots. Napay 65,021 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,282 na sad ka 162 slot challenge atong nadawat. Ang target nato karong Domingo nga inig Kalunes unta, ang mahibili na lang mga 60,000 na lang ka slots. Kung maabot na nato, makuha na ning 5,000, okay kayong atong selebrasyon, no? Nya ang atong para sa earthquake victims, ato ning pagahimuon after na sa atong kapistahan, niabot na sad ang atong nadawat og 8,494 na ka slots nga tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slots. Salamat kayo. Niya Pangandam na ta daan kay sige ra bang uwan, dayunon gid nato atong activities, pero og nalipay si Mama Mary ani, dili ra gid na niya, di lagi ta niya disturbuhon. Ugma ang atong prosesyon, long procession. Pangandam na mo daan, pag jogging mo daan kay moabot siguro nag mga 2 hours kapin. Oh, atong lakaw prosesyon. Ighuman sa alas 6 nga misa, magprosesyon ta. Pero ay mo kabalaka, kung makabalik lang mo dinhing buhi, naa may panihapon. Oh, kay pista na gud na, oh, di ba? Manihapon na ta. Ginagmay ra gud tag sa kabinangkal, ano ba atay panghatag binangkal. So mo lang na, basta na lang kita kasud sa atong tiyan. Pero manguyog ta. Manguyog ta. Nya inig ka Domingo ang atong tanang misa, fiesta mass, pero ang atong high mass alas 5 sa hapon. Wala na tay misa sa alas 7 sa gabi karong Domingo ha. Kay inig human sa misa sa alas 5, magprogram ta dihas gawas, nya mangaon sad ta. Nya haron do na tay makaon, kitang tanan nga manimba magdahatag pagkaon. Good for two persons. Nya atong ibutang diha sa lamisa, inig pangaon, kanya-kanya na lang tang kuha diha. Okay mo ana? Kamo ba gusto ra gyud mong pakanon, ngano di man mo musanong? Mopakaon ta, magdatag pagkaon, good for two persons. Kana ra gud. Di kay na dako gasto. Gitawag na natog agape or sharing of love. Ana ha? Sige. O, ika-Domingo na ug buhi pa ta. Nya nata diha stage, nataod ng daan, gatubang dinhi. Mao nang mag presentation sa diha na mga napo kabuok presenters. Mulingaw nato, ambot makalingaw ba ka, di ba ka ta makatuog hinuon, pero sige lang. Ano man sa nangarisgar man sa na sila present present diha, di lagi nang tarungon ana lang ba, to celebrate lang sa pista ni Mama Mary and hopefully iya tang hatagan sa mga grasya. Ang atong tumong og tuyo, ma-promote ang atong unity, makat-on tag sakripisyo ug makat-on tag paambit aron mabuntog kining kadaw, kining pagkaiyahay. Matud pa ni Kristo, mag-iyahay ta, lusno gid ta. Muna hugop gyud, hugop sa ngalan sa Ginoo ug ni Mama Mary.